Ay, dug, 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 dug. Hello, hello, hello. Uy, na-shy, isa na siya. Hello. Alright mga boards, so mas-transfer to di sa piyak nga part sang SM Malagaw naman to di sa North Block. Alright, so rin subong sa North Block, mangin shoes. So tadi sa mga kalanaan di sa kilid. Sige na sa kilid, ang tanay malabay. Ay ka to pa, no? May dog niyo? Ay, dog, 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 dog. Hello, hello, hello. Uy, na-shy, isa na siya. Hello. Ging sniff, sniff, ya. Ang baho. Ha? Ang baho, yaday, konday. Iya ni Froy. Ani crazy. Okay, guys. So, meron sila coffee, guys. Okay, guys. Oh, gusto nyo sushi-ness unlimited? Ah. Here's the sushis. Ay, checking lang ilang kisami. Oh. Damo di mga dahon-dahon nga bulawan. Umiyari di mesa. Ano gusto mo mamesa? Chunli na mi. Aro. Hari. No? Okay, may pa di sila sa tunga di mga Filipiniana. So, yung mga costume siguro. Is it part of the Independence Day? Chikonte, di bing sulat-sulat, di ba? Pinoy Fun. Yan ni Jeremiah Gazo. Modern Filipiniana Exhibit. Alright. So, may Jayco, diyo. Dari, malasot pa ta, diyo. Mamuta na, oh. Mayari, ito din nga mga furniturean. Old Town. Oh, Casablanca. Antiques and Restaurant. Old Town. Mini-mini pa diyo. Yung mga kalanaan man. Alright, nag-U-turn na ta. Sarang Prince Baker. Yung Soul Black. Damo ilang ang mga wineries diyo. Damo mga wines. Lots of wines. Mga libre pa diyo. Mga businessmen da. Business owners, oh. Call SM or scan for leasing inquiry. Tunala Mexican food. Amo ni gusto ni Sasi kan ano? Alright, so mayroon pagiti sila out of nowhere kitchen. Dagaling kontiso, delightfully yours. Sang last daw damo gining naga-vlog ni sila ni. Ang mga cake. Look at the cakes. Okay, Yayo Ken. They also have lechoneria. Oh, ang paborito mo ho? Picture kay dapat. Picture ta ka di sa North Block. Ari nga mun suki sa kuan sa Panaad kag si Mamo. Alright, may followers di sa kuno ho na nag-hi di siya. Okay, resume ta di ho. Diri naman ta sa may mga pasalubong center. Sino pasalubungan mo day? Mapadiin ka o. Uli ka ta sa niya. Pasalubungan mo to si kuan mo, si Tamo Daging. Shout out da sila mga kuan mo, relatives. DI Local Pasalubong Center. Alright, sa diri ang apart daw, kuan pa diyaw, empty. Rin ang paborito mo nga, kuan ano? Ang namian mo diyaw, maglabay ta. Namian ni Bless Commander ni Sangga, kuan no? Dugay padahay nga kahoy. Kendo, Philippines. Oh, mga artist diho. Linya ni Annalyn Trespicio. Look at that. See that? Greatness. Oh, bako diyo pinakas kag ugaw. Alright, sa rin ito sa pinakapunta di nga panapas ang North Block ko. Mga petaday. You don't want. So let's go. Your life. Okay, may ari diri nga part yang Kestetika. May ari diyon nga Japanese barbecue. Sumoniku. Hello sa vlog. Bago lang. Ariya Tongyang. Pero panumdom nila sa nakatuig Tongyang. Alright, so muna din nga ito nga libot-libot di sa North Block.
So balik naman to sa Sunday kung may mga bag-o naman na din nga mga events kag activities.